istorya ni Juan. Dili ni si Juan Tamad, kundi si Juan na historiador. Kumusta mga kaistorya? Munta na mo sa mga yung panglawas ug ilayo ta sa mga pandemya na nagakahitabo aning mga panahona. Kini dia yung host na si Paul diri sa istorya ni Juan. You are about to watch Short but True Stories na ang title kay Abinako ug Iring. Diha sa Tender Heart, T. Padilla Street, Cebu City in Bisaya version. Kumusta na ako mga bagong subscribers diya diri sa atong programa, diri sa atong channel mismo, diri sa storya ni Juan. Ug wala ko kay bawas ng mga bagong mga subscribers nato mga kaistorya. Ug kung gusto mo mga i-shoutout mo diri sa atong programa o may honor diri sa atong programa sa istorya ni Juan, comment lang mo diya sa ubos mga kaistorya diri sa YouTube mismo para mabala na to dayon kung unsang gusto ninyong name or pangalan or grupo or unsang inyong gusto nga ipang shoutout na to diri mga kaistorya para ma-display ta mo diri sa atong mga sunod na mga storya diri sa istorya ni Juan. Ug ang ato mga ipang shoutout ay karon mga kaistorya diri sa kining programa nato karon diri sa Short but True Stories sa atong bagong videos diri. Mao kini si J Moto na pa na siya channel mga kaistorya. Si mo siya si J, schoolmate naman ni sa una sa diya sa Aksat diya sa college sa una. So subscribe lang mo sa siyang channel po mga kaistorya, mga motor-motor na yung style po, no? So maay po ng motor-motor po, pero careful lang mo sa mga motor-motor guys, motor mo po gusto na. So ug syempre ganing Tres Paneros na to diya gyapon sa Lapasan Highway diya sa dakbayan sa Cagayan de Oro City diya sa Cebu Southern Motors diya sa Lapasan Highway mga kaistorya. O nagana sila mga promo diha na may mga Isuzu na mga sakyanan. Ito lang mo sa ilang kontakan lang nimo sila mga kaistorya diya sa ilang YouTube channel po or ato mo mismo dito sa ilang opisina diya sa service center diya sa Lapasan Highway sa Cebu Southern Motors kung namin mga Isuzu na mga sakyanan. Ug syempre diri mga kaistorya sa itong mga lamian na mga kasaba cake diha gyapon sa dakbayan sa Cagayan de Oro mo kini ang Rafa Streets. Order na mo diya mga kaistorya sa ilang lamian na kasaba cake. Ug kini since 2006 pa ni. Ug lami gini mga kaistorya, mag-flash na sa screen ang ilang Facebook nga page. Ug lamian kayo kana mga kaistorya no, mga kasaba cake nila Sir Nile diha. Ug syempre diri sa atong ipaskill sa classified as nato diha sa Pilipinas na kung di mo mismo para maka-post mo dito mga kaistorya kung sa yung klase-klase na mga items or mga unsa na mga items based on the category na siya mga kaistorya. So kung naway mga items na i-classify ninyo diya, i-post ninyo, magbaligya mo or mag-promote mo something diha, mag-submit lang mo niya mga kaistorya, register lang, libre na. Ug visit lang mo sa ipaskill.com nato mga kaistorya. Ug sige mga kaistorya, ug dili nato lang ngayon pa. Ug sugdanan nato ang atong programa diri sa storya ni Juan. Mao kini ang Short but True Stories na ang title kay Abinako ug Iring Bisaya version. Kini nga personal encounter o gisamit kini mismo sa akong mother-in-law na si Mami Evelyn Rosales E. Chavez diha sa dakbayan sa Lapu-Lapu City. Kumusta mo diya mga kaistorya nato sa dakbayan sa Lapu-Lapu City o Cebu City. Punta na mo sa mga yung panglawas niya diha o okay na ang Cebu karon o wala na kayo mga kaso sa mga COVID o mayog na minaw sila nga
nagano gid tawo na reduce og maayo kay mga kaistorya. Og kini ang personal na panghitabo sa akong mother-in-law na si Mami Evelyn diha. Kini sa bata pa ni siya mga kaistorya. Og diha dapita sa Tender Heart T. Padilla Street sa Dakbayan sa Sugbo. Og tara og atong paminawon ang kulbahinam nga nahiaguman sa akong mother-in-law katong sa bata pa kini. Og dili na nato langayon pa. Og kay ba akong excited ta pero diri sa mga kulbahinam na mga kaistorya diri nagipang submit sa storya ni Juan. Isa ka adlaw nini nga niuli kini sa ilang balay nga naghilak. Gipangutana kini sa iyang amahan o inahan nganong naghilak kini. Ug nalisang og maayo sa iyang nahiaguman anang adlaw. Uy! Si Lynn! Nganong naghilak man kini og dili ordinaryo nga pagkahilak kini? Lynn! Naunsa man ka? Nganong naghilak man ka og ayo? Kitsa may nag-away ni Munak? Nganong naghilak man ka? Bago ra man ang taka nang naniyot to. Ug bago ra po ka naka-snacks, di ba? Di ba, Lynn? Wala man ang taka gigutom. Wala kang gutom ba, di ba? Ngano day ka ha nga naghilak og nalisang man kini og ayo ang batang si Evelyn. Samtang gi-interrogate kani sa iyang amahan o inahan. Asa di ay kaha ni siya gikan. Nagkapuliki in tao nang iyang ginikanan og interrogate nganong nahadlok kaayo kini ug naong nga niabot sa ilang balay. Atong balik ang istorya sa batang si Evelyn. Bago pa nahitabo ang kulbahinang nga personal encounter nga abi niya nga isa ka iring. Murag laay naman po diri sa among panimalay karon da. Gusto ko mulag diha sa pikas balay nilang Papa Duding. Kay basin unsa ilang mga lingaw karon dito. Hatos ako sa ila ha. Kay mabaklay raman kini kay duol raman kaayo. Silingan raman kay Manila. Uy! Saba kayo sila Papa Duding og mga tawa og bibo kay sila karon da. Gano ka? Sakas ako sa ilang taas kay walay tao diri sa ilang silong da. Awaaw kayo diri sa ilang silong. Murag makabungol ang kahilom ni. Oh, grabe. Isa ikaw na po ba? Uy. Mau day sabak mo diri. Naaram tayo sa taas. What? Kawan ni Tia ano ni mo? Ikaw na po do. Grabe yung madyong niri ay. Oh, kita may pildihan ni dia karon, no? Nara diri silang Papa Duding sa taas. Bibo kay sila kinagmadyong day kini.
Huwag na po siya Tia Eileen Uy, Maya. Grabe akong pildi ninyo da. Murag kuhaw naman kay ko. Kuhaw ko, murag wawan ako kay namog tubig. Ay, Maya. Maya na si Evelinda. Para masugo na ako. Magkuhaw tubig dito sa silong. Lin! Marikasa, Lin, kadali. Oh, tita. Untan sa man, Tia Eileen, Palihog sa kuha og tubig para nako lang linpi. Kay, dili ko makabarong diri, di ko makahawa sa akong ingkuranan kinabisi mi og madyo. Kana lang dilibog na nga tubig, Lin, ha? Oh, okay, Tia Eileen, Wala isa pa yan, Tia. Bugnaw or dili, Tia? Kuha ko diri sa inyong rep, Tia Eileen, diri sa taas, ha? Ayaw lang sa Lin, kay di ko kanahan og bugnaw nga tubig. Palihog lang ko kuha naog dito sa silang sa kuha dito sa garipod, Ling, dito sa lababo namo, dito sa ubos. Di ko ganahanog ka ng bugnaw nga tubig. Kuha lang sa garipo. Salamat, Lin. Okay, Tia Eileen, naog sa ko sa iyong silang kadalihog. Kuha og tubig sa garipo sa lababo. Naog sa ko kadali. Nasa man ang baso nila? Oh, nara ang baso. Pero ako sa hugasan kadali. Okay na ni, din, iwas ako tubig na. Ay! Ditingong, lihok man kining plato. Puro platito diya sa lamisa sa akong luyo. Wala na ba'y lain tao ako ray sa diri. Namaya para dorlikod ng lababo pod ang lamisa. Check sana ko. Wala man gyud tao. Pero gitabunan ra kini og gamay na platito, gitakloban lang ni pagkaon gamay sa platito. Wala kinang tao da. Nakalingi ko pero nawala ang tingog sa platito da. Wala naman naglihok, wala naman nagsapa. Basin wala ra na. Padayon lang sa kong hugas ng tubig. Padayon sa naghugasan ng baso. Ay, itingog na sa ng platito da. Yasag diya gyapon sa lamisa da tita. Ikaduwa na ni ngay gayon, pero paspas kayo. Murag gawan to. Lang kini. Sapa kayo siya. Lagi tao eh. Delikado. Paspas kayo. Mawala inig makalingi ko. Unsa man niya? Dili na ni normal na pangitabo da. Mawala ang tingog basta makalingi ko sa lamisa. Itubuan na o kahadlok ang bata nga si Evelyn tungod sa mga tingog sa mga platito o panaksan sa lamisa
nga wala ra bagyud lain tao. Babani eh. Basin. Basin nanora na. Iring ra na dia, iring. Walay lain gid iring ra gid na. Dili ko angay mahadlo ka na kay iring ra lagi na. Tuo man ka. Pero gusto yun na ako mabalan kung unsa ba yun na diha. Naabag yun laing klase nga mga nilalang diha nga dili na ko makita. Ako gusto eksperimentuhan kung mabalik ba yun ang sapa sa platito. If ug panaksan if dili yun kumulingi ana. Lingi na lang kudaan. Ako lang minutuhan kung unsa ba yun kini. Nagpa-as if dili malisang kini ang batang si Evelyn atong mga panahuna kay dili siya gusto mutuo nga naay something sa iyang likod nga dili makita na mga klase na mga nilalang. Anang mga orasa nga naghugas kini og baso og sa dihang Niambak na yun ang mga plato. Kakul ba ni ay? Di na naman yun normal. Ikatulog niya sa lamisa. Mura siya gawan. 2, 3. Grabe nga lamba sa mga plato. Nga wala yun daw. Dili yun kiniiring. Daganlin! Bahala na ng tubig ya. Sibat na ko pauli sa mo. Patsi na. Uy, kasama ba na sa silong? Sabi na kasama na sa silong? May nag-shout ka bata. Evelyn! Asa na akong tubig, Lin? Wet ya! Kaya Elena, wala! Nay! Ungo! Diha sa inyong silong! nagkaratil kini ug daga ng bata nga si Evelyn. Kay dili na niya maagwanta ang kalisang nini kay tungod lagi ni ambak na gyud ang plato diha sa lamisa kay dili na niya pansinon na naa sa iyang likod nga dili makita na mga nilalang. Ug midretso na kini ug pauli sa ilang balay kay silingan raman kaayo kini sila sa balay sa iyang tiya Elena o Papa Duding. Nga nagsugo kaniya og tubig sa ilang balay. Nisumbong kini sa iyang amahan o ginahan pag-abot niya sa ilang balay. Gikan ko sa ilang papaduding nga balay. Nga igso ni mama. Unya kay gisugo ko ni Tia Elena pagkuwag tubig. Inom-imnon niya sa imnon niya nga di man siya gusto bugno nga tubig mo na ninawag ko dito sa garipo sa silong nila. Nga nay ungo dito pa. Ungo, wala gilang tao. Wala po iring. Mo ba?
Sulod sa atong palimalay. Sulod. Dali, Lin. Sulod sa atong balay. Taon pud sa akong anak nga nalisang ug ayo taon. Tahan na. Oh, sige na. Ayaw na og hilak na naana pa nimo. Anang gabi na perting gilantan kini og maayo si Evelyn kay tungod sa kalisang niini sa iyang nahiaguman sa mga dili makita na mga nilalang nga mao kuno ang resulta sa kahadlok ingon sa iyang amahan kaniya. Grabe ang takig sa bata sa kataas sa iyang hilanat. Ug sukad ato ningon ang batang si Evelyn nga dili ug dili na gyud siya mahadlok sa mga ingon ana kay mahilantan man siya ug maayo. Diri ra ta ko to mga kaistorya. O gunta nalingaw mo sa atong bagong istorya diri nagisabit mismo sa akong mother-in-law diya sa Lapu-Lapu City. Nung sa bata pa ni mga kaistorya diya sa Dakbayan sa Sugbo, diya sa T. Padilla Street kay diham kini nagpuyo sa una sa iyang play sa iyang ginikanan ug tungod lagi kay nalisang og maayo ning bata kay syempre bata mga kaistorya dili gid ni sila dili gina usual sa ilahan na mga pangitabo gyud bisag kinsa man mga kaistorya whether dagko o gagmay pero labi na mga bata kay inosente pa kaayog samot. So first time gini nga naka-encounter og mga ingunani mga kaistorya na mga dili makita na mga nilalang pero pero after ato mga kaistorya mo na akong gingon diri nga after na ako maka-experience mo mga kaistorya o makusgan gid mo kay maka-encounter man gid mo ni siya nga sukad ato wala na gid siya na wala na gid wala na gid hadlok may nanin mga klase na mga ingananan na mga personal encounter niya akong mother-in-law kay tungod lagi kay ingon siya nga may lantan man siya og maayo gitakigan taon og maayo ang bata nga si Evelyn na tunga panahona og at least na okay na siya after ana pero mo na yang saad siya ang kaugalingon nga dili na gid siya mahadlok kay mo na tinuod mga kaistorya okay kay na kay pero medyo makuratan ka kay dili man usual na to siguro matatong previous natang ipangingon sa nga kani mga klase ng mga nilang siguro nasamok sila pero why nagstay sila diyan ng balaya siguro kay kaning panimalaya awaaw pero wala tao sa silong siguro attached pa sila na nga panahon na diyan nga area pero natukuran ng balay wala kay bawo sa history before anang balay nga natukod ana diya na mga panahon na mga kaistorya. So siguro attach siya ng lugar wag gid ni hawa so usually normally mo hawa gina sila mga kaistorya o mo balhin gina sila og mingaw nga mga lugar o gulay mga samok gulay mga tao pero siguro sa ka-attach na siguro na klase na dili makita nga nila lang naaragin na sila diya mga kaistorya o usually ang mga tao kay nagdula ra permi dito sa taas o madyong o mo na mga kaistorya o dili ta nga mga mahadlok na kay siguro naka-encounter ka para lang para masulayan ka then after na makusgan ka mga kaistorya di na ka mahadlok. So mo niya to mga bagong istorya diri mga kaistorya o I hope na ganahan mo naka-impart ko sa inyo gamay nga entertainment dia ninyo malipay mo o sige mga kaistorya kung namoy ipang submit diri sa ato mga kaistorya mga susama ninyo mga personal encounters ninyo email lang mga kaistorya o for example gamay lang kayo na mga stories diha na nadunggan ninyo sa mga katigulangan or yung mga mismo naka-encounter or submit lang email mo diya mga kaistorya flash lang na akong email address diya
sa diri sa storya ni Juan para ma-feature ta mo, ma-honor ta mo diri mga istorya. Ako ray bala-balay mga istorya o unsay dapat niyong unsay dapat na stories mga yun ana. For example na off lang so syempre gamay na story. So ato ra siyang i-expand mga ka-istorya. So yun na lang mga style na to no. O para ma-feature ta mo din sa storya ni Juan. Og kung bago pa mo diri mga ka-istorya sa atong channel diri sa storya ni Juan, please consider subscribing og para maka paminaw pa mo ng mga klase ng mga videos nato diri sa storya ni Juan. Og kung na may gusto nga i-shout out mga ka-istorya, comment lang mo diri sa ubos mismo sa YouTube mismo og para mabantayan nato dayon dito ang yung kung gusto mo nga i-feature ta mo or shoutout mo din sa storya ni Juan sa ato mga next na mga stories diri mga ka-istorya. Sige mga ka-istorya og diri sa takutob og kita ta sa sunod na to nga stories diri sa storya ni Juan. May God bless us all. Thank you and bye bye.